Atong sayron ang dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Nagpahimangno ang lokal nga kagamhanan sa Samal Island sa Davao del Norte nga bawal ang pagpamaligya og isda daplin sa kalsada. Gani gipananggal na ang mga dili otorisadong fish vending site sa syudad ni Bag-Ulang. Ani ang report ni John D. Esteban. Gipahawa o gibawalan sa City Public Order and Safety Office sa Samal Island, Davao del Norte ang mga dili otorisado nga fish vending site sa Barangay Peña Plata. Nakasabot man daw ang CPOSO nga nanginabuhi sila apan wala matud pa sila sa saktong lugar ug wa sab daw sila permit. Pero kung atong nantawon pud ang kasiguruhan sa kadaghanan, nahimo na pud siyang delikado kay naa sila sa ismin sa atong karsada. Unya ang ilahang mga waste dito nga tubig, dito ra nila ipanglabay. Dili usab daw makiangayon sa mga namaligya sa palengke nga nagabayad og pwesto sumala sa CPOSO. Gawas nga wala sila sa sakto nga lugar, wala pud sila permit. Wala sila permit. Unya ang atong nga nasa palengke, nagbayad og sakto permit, nagrenta sa pwesto. Ang fish vendor nga si Adet miingon nga maalkansi sila gumikan di na maabot sa ilaha ang mga customer kay didto na daplin sa karsada mo palit. Dako gigapekto sa moy kay labunag mahapon na mingaw na kaayo mi kay hapon man sila naga-display didto. Langawo na lang gid mi diri ma'am. Tungod anang kanang maligya dira sa daplin-daplin. Hinuon na istorya naman daw sa CPOSO ang mga napahawa. Ang kanang atong bagong public market diha inigawman ana, pwede na sila dito. Nya ni commit na po sila nga mobalhin daw sila dito, i-apply na daw sila for stall. John D. Esteban, One Mindanao.